basa. Hilak mo yun siya. Nasikop dayon sa mga pulis ang unom ka mga suspect nga nanulis og usa ka panel truck sa Alabata, Barangay Malasila, Makilala, Cotabato kagahapong adlaw, Hulyo 18, atol sa hot pursuit operation batok kanila. Pulos taga Davao Oriental ang mga tulisan. Giilas sa mga pulis ang dinakpan nga sila Jemer Solidag Tipan, 36 anyos, taga Banay-Banay, Alan Coleta Miesco, 49 anyos, taga Duali, Denver G. Cifuentes, 35 anyos, nga taga Baganga, Dennis Singson Cifuentes, 40 anyos, nga taga Banay-Banay usab, Arcadio Tipan Cifuentes Jr., 57 anyos, ug Manilito Paragas Linda, 42 anyos, nga parihong taga Don Salvador, Mati City. Ang mga suspitsado sakay sa pick-up diha nga dakpan kini sa mga pulis. Si Manilito Paragas Linda adunay kasong robbery hold-up sa Kalinan, Davao City, ug posibleng ang grupo usab mao'y nagtulis sa JNT Kalinan Express sa Kalinan nitong Mayo 9, 2023 sa gabii. Kini usab ang grupo nga gitudlong nanulis sa usa ka negosyante sa Kidapawan City nga nakuhaan og tunga sa milyon ka pesos nga cash. Nakuha sa posisyon sa mga dinakpan ang upat ka kalibre sa armas, mga bala, kantidad sa kwarta, ingon man nakuha usab kanila ang duha ka sachet sa ginatuhang illegal nga droga. Tungod sa malampuson nga pagkasikop sa mga suspect, giila og gihatagan og snappy salute sa provincial government ang Kidapawan City Police Station ug Makilala Police Station sa hiniusang pwersa niini aron madakpan dayon ang mga nanulis. Nakakustodiya na sa Makilala PNP ang mga dinakpan o ginahikay na ang mga kasong ipasaka batok kanila. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.